guys. Put-putan kaya aron matupong ang buta niya. Ito mga tukimbo. Dari na mo itambak pa. Dari tambak niya. Nabaw. Kapang kapapabi? Panudlay na. Hindi ka manaligos kinkin. Ako yung tigpala pa. Abang pa kabi. Hinay ha, kama. Samad ka ka. Ginagmadjara. Danay butang. Okay, very good nga bata. Kanabangan din siya guys. Naibi. Takto na kuhaan kaya rong kapag. Ginagmadjara bi, kaya rong di ka mabugun. Daan dito. Ha? Nah, di ka tujut. Kita taas ka pala. Okay. Nanti. Maybe. May batu man. Ginagmadjara bi kay bugat bi. Ha? Diyan na pud. Ay din diyan ang pika eh. Diyan. Gun. Si Kuya Gael kito nagtandas na ti. Kira kain? Pili pa more. Nga. Kung batikin. Dari jagi tambak guys. Kay irong kung dari ka mga agianan. Nabaw. What TV? May igwag ti hindi pa pa. So, wala rin what TV. Apa ba? Ano kung what TV? Hindi mo ito ada. Dahil what TV na. Nihig yan. Pati ba na? What TV? Nihig. Ano, tago na. Inay. Ilya! Day! Kim! Darata dali! Darata! Hey guys, mansong adlaw ni jung tanan. Pinhingan pa si Kinkin guys na agi ka na ligo. Ano yung mga panood toro niya? Lauudin. Asa bikin sampo ko. Nakakali ko niya. Ngayon lauoy nga mga kanon. Kapag hindi nga maulian tagdali. Mana what TV na ba? Asa? Mana? Mana dahil lagis yan? Ay, mana? Ha? Asa? Ano? Ni Wati. Hala, ni Wati. Hala, na Wati na naglihot-lihot. Guys, naglihot-lihot kung Wati. Tawanan mas inday. Tawanan ka, be? Hadlot day ka? Tiyo. Kas pati. Nah, Wati na hadlot si Jana. Hello, gukdun juga dana run. Bi. Kim. Hadlikan eh. Hadlikan aja bi kamalisang. Aja kamalisang. Susugan sin magwanga eh. Nabag. Apa kami? Ina. Garaan maski Kinkin. Di masih eh. Dia na nalagput ya. Hadlat mas inday sa bati. Ano lagi padungad to? Pero parang kamu dito. Lujog na om. Day. Arang kaluoy. Dali nga. Dali. Wala lagi. Gilabog na. Dali. Day. Wala lagi. Wala mang good. Ha? Itambakan dari kaya rumo habag-habag in taon dari mo tikanganan. Ini guys, ya.
na ganas. Kami ni ganas sa kay puwahon. Ani na pagdanas basurahan. Dapat naman po ba rin. Ano nang tuba sa para nilaw uy. Ano na guys, rama uli ang pagbali. Nilaw uy. Bugoy, o panda. Limon dahil may limon. Limon! Parang kahimos. Ang kahimos. Na. Kuya yun, magatang portahan kay gamay. ang namudyo guys, dagkang mga tao sa portahan, portahan ug diwindi. Sag dinalaman pasakay, nay maagian. Kimno. Oops, insa man na? Kimput. Ito ani. Ay, pwede na. Di na, pwede. Diyan na yung nagkaluto na to. Binabi. Dinadawaan. Ganas. Kami yun yung ganas sa pagkay arang kakuha. Kadugang nagdugo. Yes, nilaw, oy. Na. Irurod na. Hindi na sa kaso yung nagdukong kaso. Kaya malain yung tulog. Overcook pra. No? Mga anak ta. Panagon ang mga ito tanin suntanan. Kaan sila ko nilaw uy. Nilaw uy. Kada guys. Luto nagdilaw uy. Yan. May ganas. Muitas lagi namus. Ginams. Daot. Yan. Yummy kazo. Ini kurang pang Sabi. Alang anak. Sunod. Apa tuh ten. Nansa? Apa tuh ten. Pato ang imod dikin-kin. Ten kuya. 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 Kuya Kinkin. Kuya. Kuya. Kuya Kinkin. Ano pa? Ito. Minamus versus Laboy. Paano utang day? Utang lah. Kubasa dali. Na, kubasa. Wow, umi kubasa bi. Apple and kubasa. Apple bata. Apple papata. Sabaw. Higop sabaw day. Ano pa? Medyo kainit. Ang ito ayaw na. Ini lagi gamus. Buat na paanjo. Ano? May kanjong may dupi. Wak man Nada nang ka. Nanda. Pulutan. Apa? Bati day. Hey, ang naman ko. Dili butangig sabaw. Yung nilaw uy. Wow. Very good nga bata. Kaang nilaw uy. Ito sa RTV. No. Eat the baby. Muya, kaag utanan niya. Kuya, huwag utanan. Tawsawan og ginamus ta guys. Partner na sila. Ganas o ginamus. Lami day no. Lami ka Ju. Ang kanin Ju. Guys. Yung panington ta da hinigop sa sabaw. Lamiin mo na kinalamian nga sa Andres probinsya. Ano? Gup sa babi. Under ndak day. Saboy na imo day. Ando mahilak-hilak na imo inam og tubig.
Yes, juice. Luto din po ka? Yes, juice. Wow, very good ka, Adjo. Eat, baby. Daghan nag-eat, baby lah. Tintan po. Kuya po, daghan eat. Inda. Kuya. Meron siya. Kuya. Ando dyan. Nami ang malagi imong dudanan diha, Gab. Nandiga mo dali. Pangaway ka. Pagod na yung dawan. Kaduga dyan na pagkaan, ni digamo, makatuog ang nagdigamo. Yahay. Ay, dudanan. Nangiyahay ka itong opisina. Ha? Nangiyahay ka itong opisina. Pud. Precious juice. Higupin, daghanakin. Busugin. Ako? Na, Di. kuntis mong duha. Na. Very good. Fishing tayo, fishing. Sige, dali. Tay. Anso, si Tibi. Ito sa gajab. Anso, kas gaghadap kay mawa, tanas kutsara. Na, sige. Na, higo pa. Pwede lang sa bawang niya. Okay. Very good. Wala, maula ko. Sige, ka mauna ka no. Very good. Lami. Kuya. Kuya. Kinkin, kuya. Kuya Tintin. Kuya Tintin, kuya lang. Sige na, higo pa na, kalami lang na. Padugang papagsaw, kuan bi, utan bi. Ipa dia. Sige. Napatod na. Napay sud lagi. Napatod oh. Higo pala. Dali na, dali, higo pa. Tapos lagi na mas. Bukas na tayo sa manok pa. Nang ihawon ng manok karon. Hawon na. Na ihawon karon manok ala dake na rabadi ha. Allah. Dake na rabaday no. Alisay na pa. Alisay na. Wah. Guys, marato among video rong adlaw guys, mga naot ko ubanan yapin gihapon mininjo. Bi, tanaw bi. Liya. Magbabay na ta. Bye guys. Ubanin na pod mininjo sunod. Bye. Tus luko hisus tabangan marong kiti-kiti nag-eat pagani. Bye na. Bye. Nasunod na pod. Salamat ninyo tanan guys. Dadyo ninyo kalimti pag-subscribe mong channel. Bye. Na thank you. Thank you. I think ko. Thank you. Salamat. Salamat. Thank you very much. Salamat. Nagkamat.